Maayong nga adlaw kay tanan ano sa kita kini ang inyong nga tuang nga programa sa TV Apolya.Gobernador gipanguluhan og yun ang gipanguluhan sa Lay Catholic Apology International. Sir RJ Seno, inyong uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisugot sa mga butang nga may kalimbigitan sa atong pagtuong Katolika. So nakitay tagaan karon nga reaksyon usa ka argumento sa atong mga higalang Seventh Day Adventist. Ang butog nganong magini kabadlong ning ilang mga pastoy ani no? Nganong tawag ini pasagdan lang maginila ba nga maghatag og information nga dili mao. So ato ang tawag ini nga paminawon ang iyahang murag silbi pagpamakak ba kung baga sige daw atong paminawon. Evening sa tanan nga mga Pinoy. Mm. Mga kababayan ko nga mga Pinoy. Mm. Kita mo ani? Oh, Ang iyang gipakita mao na tong tawag ini nga Biblia nga gihubad ni Monsignor Manuel Yap. Nya na siya komento mahitungod ang Biblia bi atong paminawon. mao ni siya ang pinakakaraan nga Biblia nga translation sa Greek. Okay, pinakakaraan daw nga Biblia nga translation from the Greek scripture. Nya ayahang tawag anang gigunitan is Old and New Testament. So buti pasabot na asyang una-huna nga ang whole Bible gitawag inang original niya Greek tanan, mali. Ngano man kay ang Old Testament, ang 39 books na ay Hebrew, puro Hebrew, ang katon Deuterocanon na Aramaic and Greek, pagkauman ang New Testament na apoy Aramaic and Greek. So diha palagdaan mali na si Madam. Nga gipahimo ni Alexander the Great, no? So kuno, gipahimo ni Alexander the Great. Si Alexander the Great patay na 323 BC. Almost 2,000 years old na or almost 2,000 years na ang tawag ining milabay or more than 2,000 years na ang milabay una pa mibuto nang gitawag og Biblia ha. Yung sa man mo pagka asa man ka nakabasa ana Madam na si Alexander the Great na nag ya pagkaman asa pug ka nakabalo nga si Alexander the Great nakailag Kristiyano nga naa ng Bagong Testamento. Taka sagad lagi naman kumangilad magaling bahalata kayo. Sige daw. O sa ni siya ka Latina Vulgata? Sa panahon ni King Alexander, dili man Latin ang common language. Mabato ang word nga Latina Vulgata, but pasabot na Vulgata, common language. Latina Vulgata, but pasabot Latin is the common language. Sa panahon ni Alexander the Great, dili man Latin ang common language, anang ang panahon Greek man. Taka, sagad lamang tao ng tawhanoy. Nahitabo lang nga, tawag ining nahitabo lang ang Latin nga mong common language from 27 BC hangtod sa gitawag og 400 AD kung wala ko masayop. Yang yung 323 patay na si kalayo basta naay na Madam. Dayon tanaw sa ang Santos nga Biblia. Latina Vulgata. So, di ba? Iyang i-confirm nga tinabulgata yun. So ubot pasabot, namutbot ni siya. Di ba kay King Alexander o Alexander the Great na pa-translate. Basa-basa po magkasaysayan po. Ay, para dili ta mamahimong katawanan sa social media ba? 1898 pa ni siya nga Bible. Sa kuno? 1898 na ang gitawag og Biblia? Wa ka malipong. Tanawa ra gud oh. Oh, tanaw na to si Monsignor kinsa man na si Monsignor Manuel Yap. So na-translate daw 1898. Ano sa adi na himugso? Si Monsignor Manuel Yap, o mo ni si Monsignor Manuel Yap nga nag-translate ana nga Biblia. Pagkahuman ano sa man na siya tawag ang na tao na himugso si Monsignor Manuel Yap ni adtong June 17, 1900. Namatay siya ni adtong October 16, 1966. Nagyon sa man niya pag-translate ano Latin na Vulgata kung nigawas na 1898. Ha? Giordinahan siya pagkaparit 1929, nahimo siyang obispo sa Karkar ni adtong 1951, pagkahuman ni adtong ni adtong 1952, gibalin siya dito sa Bacolod, dito siya nahimong tawag anong obispo hangtod siya nga gitawag og namatay. Unya ingon siya nga tawag anang gi-translate daw kuno 1898 tanaw do nato ano ang translation ana based sa libro nga iyahang gigunitan. Basahan ninyo. Enero 15, 1939, yon nagsugyot si Monsignor Reyes nga tawag anang ibinisaya ang Bagong Testamento. Diretso to sa 1951. 1951 pagsugod og hubad sa karaang testamento. Pagkahuman na ni adtong Disyembre 21 na 1955 maoy pagkahumag-hubad niini. Nahuman gyud siya tawag ining hubad ni adtong Mayo 8, 1959. So, nagpatakalan ni Kutlo si Madam kay kanang ing gikutlo magud katuto indulhensya nga igihatag.
niadtong 1898 dili ng pag-ubad ni anang maong gitawag og Biblia. Diha pa lang daan palpak na si madam eh. Diha pa lang palpak na, namakak na. Subot ipasabot nagkutlo siya tawag ang dokumento, nga wa siya kabalo. Nagkutlo siya dokumento nga pataka siya og tawag ining yawit nga dili mo igibutang ni anang maong gitawag og libro. Kini first part pa niya kay na ako itawag ining lakaw pa sa gitawag upa. First part pa ni. Pagka man ato ani i-continue by tomorrow tawag ining afternoon. So, mo na ha, bantayan nato kay kini mo ang tawag ng mga tawahan na mga bakakon magyud. Biblia nga gitaguan gyud sa mga katsila. O bot na pod gyud sa mga pagtago sa mga katsila ana nga tawag ining nahubad na 1959. Anya ang mga katsila ni gawas sa Pilipinas ni atong 1898. Ay na lang sa bani. Ay mga defensor sa Badista, tudloin ninyo ni inyo ang mga kauban nun, pataka na nagyawit. Ay! Stila na lang gini mo mga tawa na. Sige, natin part 2 ani by tomorrow kay nakapsan ko sa panahon eh. Okay, so wala pa nakapag-follow sa tong page. I-follow nyo itong mga page. RJ Roland Sanders Second TV, Apollo.Comento, and Kuya Apollo TV page. Pwede sa mo mag-send din na ang Facebook stars. And also, sa ato ang gitawag ng mga channels, wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo nga itong mga channels, Dalay Catholic, Apollo International Official, RJ Sanders Second TV, Kuya Apollo TV, and Barrio Kawayan, Religious Forum. And pwede sa mo mag-send din na ang super sticker, super chats, and super thanks. Sa lahat ng mga Katoliko, na gusto mo tabang ni inyong programa, pwede ninyong madala ang inyong tabang suporta. Pinagis tong mga account numbers kana ko sa mga screens kana nagadagan ng information o pwede sab mo mag-message ato ang page kung via remittance ang pagpadayon. Daghan kayong salamat. Unya, dili lang ko na kukutob. Ave Maria, Viva Cristo Rey.